Bulihan na to guys. Ni inon ta. Sabong niya mo tong bana. Ha? Sige. Na. May una to ni guys. May iba yan ni guys. Sila ra break kamaudi. Ato apong atbangan guys. Yahaya magsilaray may kamao. Ikita pod. Ato apong atbangan. Tanaw na to. Tanaw na to ron. Sila ray kamao ako pod. So ayan po na ho. Mag-inom ko ani. Antun mahubog ko ani. Sa guys. I-mix ni guys. Guys. Usik na guys. Usik na. Ano guys. Pineapple eh. Gin eh guys. Gisagulan og pineapple juice. Ito ni guys. Guys oh. Okay ni guys. Ilaw po sa katua guys. Waka pa. Na guys. Inom po ko ani guys. Oy, siya ra ba di kay bao. Inom po ko oy. Umi ra ba ni guys. Nawa guys. Oh, sus. Planning gin di ay. At bangan na siya sunod. Kay na. May mo di ay. Oy! Nana maligi ka! Dali dire ah! Imuha sa na ah! Ay ganiyara ko dire sa kikinom. Nakahurot na ko sa kabotilya oh. Wala trabaho naman dali. Sige ra. God, dun saan di ay! Kaya naman ay kamaan di ako pod! Iya kung ka kita. Ay jo, da kami. Ay mi dire. Kinadagan namin trabaho. Mo ano maglipay-lipay pumingamua. Biya pag ako ito muna nagtrabaho dito muna kayo datong trabaho na ikaw dili kita gera grabe ha. Magtagay-tagay lagi get mga na kanho kay ikar balay na kamao sad ko. Haya man kag di ka ano na ho. Biya naman taon. Mao na ni stylon, mao na ni style sa mga bajiron. Nahurutan na isa. Oh, ikaw na pa da. Ikaw na pa. Grabe din pa, grabihan ang taong ka. Magbuot ka. Huwag ka muna ginamit na, magyaw-yaw mo. Magyaw-yaw, kay di mo ka mamutabang ring bay. Karon, kay kuan man, aw. Gatbangan na mo, mo na niyang gibuhat. Kami maginamit na, magyaw-yaw sila, mura nagwa. Wala. Ayan ako ka na, kay galabad naman yung una kay nakurot na kong saka, tuan. Grabihan mo. Ha? Mao na trabaho na mo dire ka. Mao na lagi. Hoy, dagan ko trabaho dire, karon ako galipay-lipay ni. Ha? Mao na ni, kas-arin sa kasimana no kanon. Nga mao na aya pagbuot-buot ha, aya pagbuot na kung sa buhaton na ho. Ha, aya pagbuot. Nung toy? Lara. Imuha po na, tanaw na to ha. Kinsay di mo hila ka ni. Maoy di karon, dapa. A few moments later. Tanawaron. Di ko na niyo pinangga. Wah, bugog-bog, gamangoy na. Muna gingon lagi. Di mo na kakaya. Gimal. Di mo na kakaya. Mga naman ginaminon, hindi kakaya. Ito na, gamangoy na. Isa. Lala. Saan ang taong ka, oy? Sakit ang duga. Lala. Biha. Lulumag inom. Malagay ko niya gimal. Lulumag inom. Di mo na kakaya. Tanawa. Nagamakoy na. Saan ang taong ka? A few inches later. Dime! Agakas ako ka nalilong na raba ko. Bahala ka na. Palulumag ka ginom. Maluloy ka na ho. Palulumag ka ginom. Di mo na kakaya. Palulumag ka. Maluloy mo na. Nalilong na ko. Bahala ka. Palulumag ka ginom. Jin pa. Bahala ka diya oy. Na tanawa. Di mo na kakaya. Palulumag inom. Nawa to na. Hagba.
Kung mag-inom-inom, di mo na kaya, magmaoy, may mahugbog. Still lang. Kung mag-inom-inom, di mo na kaya.